Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Habang buhay. Boboy! Usa naman ako gisugo ni mo. Patay na si Carla, sir? Dili! Sige. Kalap! Pasilo ako! Kanang Binoy ang guyura sakay sa pump boat nga atong gipakyaw. Balikan tas di sa dinhi kung makuha na nato ang diamante. Ikaw, Andro, ayaw yun pagbuhat ug makalagot ako. Usa ko lang kamando ni Boboy, mamatay ka ng uyuan mo. Nag-anam na tagalayo sa isda, JR. Gikan ka nung adlaw. Uwa na'y magpasakit na to. Kana nga kung isaad ni mo, anak. Kalimtan ko ang tanang nahitabuan ng maong isla. Ug ang tanang tao nga konektado sa itong kinabuhi. Mapason na silang tanan sa itong kinabuhi, JR. Oh. Dili. May umaabot nga unos. Ginoo ko kung di mo man may kuhaon sa JR. Ikaw ang tuman. Pero kung dili pa man gani na mo oras, ipalayo mi sa tanang tao nga nakaila na mo. Maluoy ka, Ginoo. Oh, miabot ang ginangunos. JR, anak. Hangtod sa kamatayon, mag-inunungay kita. Nakusap sa unos. Nabasa si JR. JR, anak. Anak, nagkustang ni Mama. Nagkustang yun ni Mama. Kakusog sa unos! Si Jisa ka! Noon saan ka sila si JR? Bro, ayaw na lang yung pagrona ng ilan. Kinahanglang ihatag mo na ako ang diamante. Ayaw ka ba na ka, Alex? Ihatag ko na mo tanan ni mong gusto. Muna itong gipanupaan sa una. Dili ba? Nga mag-inunungay ta. Oo! Mag-inunungay ta sa unang panahon. Karon, dili na, Andro. Nahibaw ko sa nasi mong nauna, Alex. Pero, kung moingon kat kung mag-inunungay ta, mag-inunungay kita! Nakabatbat na sa imong kapo! Oh, kaganiharap! Kuskan ka na yung buhang nga kap! Nalimot ka! Kamagahimo ko pag-utong bisa ko sa kasakit sa akong lawas! Ano? Magbantay! Dula siya! Kung magkik-away ka na ko, sa patas ka away, ayaw na puminta, ha? Ay, mali ako! Doktor! Baboy! Kung silang Pinoy, patay ang uyuan! Ikaw ang mamatay! Nailog mo akong almas! Oh, ikaw ang isunod ko! Sorry, Alex. Pero kinalanghat agad-agad tapusan ng imong kadautan.
Kung mabuhi ka pa sa dagat, magpaabot ko nimo! Andrew! Tiyo! Ay! Nagdugo og mayo ang imong abaga! Tiyo! Andrew! Kinalang mabuhi ka! Kinalang makaabot ang duha sa ospital! Si Jisa! Jisa, tiyo! Ayaw na guna na si Jisa! Ayaw na! Isa! GR! May nagluto sa unahan, no? Murag tao na. Atong awason. Buhi pa tingili na. Tawag yun. Dali, atong awason. Andrew! Kasakit sa ulo. Salamat nga nakamatnod ka na. Tiyo, Pinoy! Nakuha na ang bala sa imong lawas. Luwas ka na. Si Jisa! Ayaw lagi pagliho. Di ka pa makaliho ko eh. Bago ka pang naoperahan. Sakit yun na. Tiyo! Si Jisa! Kinalamay ba ako sa naitabo ni Jisa? Ni GR! Andrew, muani na karong dadaot si attorney. Siya na musulti sa angay nga buhaton. Labi na nga. Labi na sa mga patay nga tuwa sa isla. Jisa! GR! Usa ba kayo naitabo ninyo? Kinig do. Ngano ba ang ingon man gud ni anay mong kabalaga kang Jisa o sa bata? Tiyo, Pinoy! Oh. Kinahanglan makitaan si Jisa ang akong anak. Unsay anak? Unsa unang imong gipanulti, Andrew? Tiyo, akong anak si GR. Ha? Ang bata nga gitaguan ko. Unsa? Pero, yun na, unsa man pagkahitabo, oy. Sa ato ba, kabit di ay nimo ang asawa niya tong Alex? Ha? Mo Dili, ba? tiyo. Dili. Oh, Wa pa sila maminyo. May naitabo na naman ni Jesus sa isla. unsa? Pero, yun na, unsa man pagkahitabo nga, wa man nimo mapangasawa si Jisa. Tungod kay wa siya makaila kung kinsa ko. Ah, Isugo ko ni Alex ang kidnapon si Jisa. O luguson. Aron mo mabdos kini sa akong anak. Nga iyang ang kunon nga iyang anak. unsa? Gibayran ko ni Alex. Aron luguson si Jisa, tiyo. Ginoo ko. Nakahimo ka nini, Andrew? Nakahimo ka sa pagpanglugos? Uy! Wa ko sa may panguna-una nitong panahon na tungod sa alkohol, tiyo. Nakita gini mo ang kamiserable sa kong kinabuhi nito higayo na. Ay, Huwag ang kwartang kisuhol ni Alex na ako. Mao sinugdanan sa dakotang negosyo karon. ay, maudi ay. Maudi ay nga di yung ka makahimo sa pagpasakit ni Alex. Maudi ay. O tiyo, Uy, kung napusilan man ako siya, napugos lang ko tungod sa iyang kapangis. Toda, gusto kong mahibawas na ng balita bahin sa mayaging unos. Tanan yun. Ug ang isla. Kinahanglan makaadtudayon ko sa isla. Pangitaon ko si Jisa o si JR. Andrew. Anong miahat man yung kagbiyahe nga lampas pa may mong samad. Kinahanglan mapangita ko na si Jisa.
Karon nga nahipos ang tanang patay lawas sa isla. Ay. Luoyang Carla sa. Ano? O, tiyo. Dako kasi ang natabang sa kong kinabuhi. O dili ko kinamahimong kalimtan. Pero mag-unsa pa man ka sa isla nga. Wa na maging makit-i sa gisugo ni Atty. si Jessa sa isla. May susiyo na kong dapit sa isla. Mamasin ko. Nga nagtago na nito si Jessa o si JR. Pero Andrew, duha ka semana na sukad sa moong panghitabo eh. Ug wag yung nakita ng mga tao nato sa isla. Ako na magsusi, tiyo. Kinalaman ni guro ko. Oh, to na. Wa ba gibalita bahin sa miaging unos? Wa man yun, Andrew. Wa po yung mga patay nga nabangalan. Oh, Nahadlok ng gani ko nga buhi pa sila si Alex ug ang iyang bata-bata nga natambog sa dagat. kung buhi pa man si Alex. Andam ko gyapon siya katubangon, tiyo. Kinahanglan yung mag-amping ka, Andrew. Kaya nakasiguro ko nga di ka na yun at tubangon pa ni Alex. Sa sunod ka magkita pa kami si Alex. Kalimtan ko naman nagigala kami sa unang panahon. Uy, may langob-langob di din is pangpang. O may mga butang pa yun din eh. Ugwa din ni si Jessa, tiyo. Andrew, kalma lang ha, kalma lang. Dini ka lang, tiyo. O, saan naman sag ka? May duluhugon ako sa ubos ng bahay ng pangpang. Diya ka lang. Ang sakyan nga pang emergency. Nga kong gigot sa ubos. Susiyon ko kung naapa pa. Magdali ko. Oh. Wa na din niya sakayan. Nabungka ka ni. Sa milabay ulos. Imposible mabungkag kini. Dili mi ta malayo kini sa pangpang. Kung nabungkag ba kini. Di, ako itong hikot maayon nilang dakong bato. Huwag tao lang makabadbad sa maong hikot. Kung mau ka lang, posible ka. Nakasakay sila si Jessa o JR sa mga sakayan. Mubalik na ko sa payag. Naapang paggamit ni JR. O, ang mga sininang gipambutan ko din eh. Para ni Jessa. Wala din yung mga retrato naman ni JR. Tigiling na daan ni Jessa siyang pagsipat. Jessa. JR. Unsa ba kay nahitabo ninyo? Hain magkakabuka ron. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!